Adunay usa ka inahan ug usa ka gulang nga wala na siya'y bana. Apan anaa siya'y tulo ka mga profesional nga mga anak. Ang kamagulangan usa ka abogado, ang ikaduha usa ka engineer ug ang ikatulo usa ka doktor. Og kining tulo ka profesional nga anak nagplano sila nga dili nila pabal-on ang ilang inahan nga moregalo sila ang matag usa kanila. Busa ang kamagulangan naghuna-huna kung unsa iyang irigalo ug nakahuna-huna siya nga moregalo siya og padzero sa iyang inahan. Og ang ikaduha nga engineer nagplano siya nga iyang regaluhan ang iyang mama og house and lot. Og ang ikatulo og kamanghuran naglibog kining kamanghuran kung unsa ang iyang ikaregalo sa iyang inahan. Busa na malandong sa pag-ayo og nakahuna-huna siya nga regaluhan niya og parot ang iyahang inahan. Ug kini nga pahalon nga parot aduna kini nasag-ulo nga daghang bersikulo gikan sa pulong sa Ginoo ug matud pas kamanghuran kini lang akong iregalo tungod kay makatabang kini sa akong inahan nga nag-inusara panahon nga aduna siya problema mamati lang siya niining maong parot kay daghan kining bersikulo nga nasag-ulo gikan sa pulong sa Ginoo. Og tuod man niabot ang adlaw sa kasumaran sa adlang matawhan sa maong inahan ika-71 kadto nga maong kasumaran. Og tuod man gihatag na sa tulo ka profesional nga anak ang ilang mga regalo pinaagi sa paghatod niini og pagpadala niini. Og abtan og tulo ka adlaw gusto nga mag-evaluate ang tulo ka profesional nga anak kung kang kinsang regalo ang gikalipay o gikahimutan sa ilang inahan. Busa pinaagi sa video call ila kining gitawagan o gibidyo callan ang ilang inahan. Miuna ang abogado og video call sa maong inahan og miingon, "Ma, kumusta man ang padzero nga akong giregalo kanimo?" Miingon ang inahan, "Dong, gulang nako, 71 na akong pangidaron. So, dili na kaya sa akong lawas ang pagtravel-travel pinaagi sa paggamit sa maong sakyanan. So, di gyud nako magamit ang imong giregalo kanako." Og ang ikaduha nga mao ang engineer ni video call usab og nangutana, "Ma, kumusta man ang akong gihatag nimo nga regalo nga house and lot?" Og mitubag ang mama, "Dong, kining imo regalo nalipay ko maayo man. Apan dong, wa ko naanad og puyo og dakong balay tungod kay ako lamang usa og dako kini kayong limpihon. Busa, kining house and lot nimo dili gyud ko mopuyo nini kay naanad ko sa gamay lang kayong puy-anan nga balay." Og tuod man kining kamanghuran nga usa ka doktor ni video call usab og nangutana, "Ma, kumusta man ang akong gihatag nimo nga regalo?" Og niingon ang mama, "Dong, sa tanan nga regalo sa kaninyong tulo nga nagregalo, ang imong regalo mo'y pinakaganahan ako o pinakanindot nga regalo." So nalipay kining kamanghuran nga usa ka doktor og nagkapasigarbo siya kay matud pa niya nga bisan di og parotra ang iyang naregalo sa iyang mama. Apan dako kini og ikatabang tungod kay kining maong parot nakasag-ulo kining daghang bersikulo gikan sa pulong sa Ginoo. Og tuod man ni sunod og istorya ang doktor nga anak nga, "Nanma, kumusta man ang akong gihatag nimo nga regalo? Okay pa ba diha?" Og niingon ang inahan, "Dong, mao nga nagpasalamat ko tungod sa imong regalo kay sa tanang regalo kanira yung imong regalo mo'y ganahan ako. Tungod dong pagkanindot daig sabaw sa gihatag nimong manok-manok." So kining anak nga doktor na siya og nakaingon siya nga ako daing mama ignorante di ay kay wa day siya kaila sa akong giregalo nga parot. Nasayang ang akong giregalo nga parot. Og ningon ang anak, "Ma, wala to gihatag nako nimo nga para ihaw nimo. Ako tong gihatag nimo maong parot tungod kay nasayod ko nga makatabang to nimo kay katong maong parot daghan katong bersikulo nga nasag-ulo gikan sa pulong sa Ginoo." Nasyak ning maong inahan og nangayog pasaylo siyang anak nga, "Dong, pasaylo ako kay ang akong pagtuo nga manok-manok ang imong gihatag kanako. That's why ako ning giihaw og pagkanindot day og sabaw." Guys, dinhi lang takutob sa ato ang istoryang Bisaya. Sa kinabuhi inusab ni ana ang dagan sa atong kinabuhi. Daghang mga panahon nga ang mga panalangin sa Ginoo giusik-usikan lang sa ato ang kinabuhi. Naay mga gasa ang Ginoo nga gihatag sa atoa
pero nang wala lang magamit sa atua. Adunay mga gasa nga mga talento nga gihatag sa Ginoo sa atua, apan wala nato ni gamita para sa kahimayaan niya. Abi nimo makaigsuonan, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa unang Pedro 4:10 nagaingon nga ingon nga piniyalan sa nagtalagsaong gasa nga gikan sa Dios, kinahanglang gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Mga kaigsuonan, ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo dapat dili kini nato abusaran, kundili adto kining gamiton para pagtabang sa uban. Muna nga sa atong kinabuhi, dili nato basta-basta lang gamiton ang mga gasa nga gihatag sa Ginoo sa atua, kay dili lang na para sa atua. Susama sa maong istorya, ang maong inahan na ignorante sa maong gasa, busa nagtuo siya og manok-manok ug iya kining giihaw kay matud pa niya tamis ug sabaw. Pero naabusaran niya ang maong regalo sa iyang anak. Busa inana usab sa kinabuhi, daghang mga panahon nga giabusaran nato ang mga regalo nga gihatag sa Ginoo. Usa sa mga regalo nga gihatag sa Ginoo sa atua, kanang gihatagan kitag panahon niya nga magpuyo nining kalibutana. Pero ang gibuhat kasagaran sa mga tao, ang panahon unta nga atong ihatag diya sa Ginoo, ato pang gigamit para sa atong kaugalingon. Adunay mga panalangin nga gihatag ang Ginoo para unta sa kamayaan niya, para unta gamito nato para sa ministry, para sa kalambuan, sa ministeryo nga gihatag sa Ginoo sa atua. Pero ang gihimo sa atua, ato kining ginakaon, ato kining gigamit para sa atong kaugalingon, o dili kita mapasalamaton sa tanan nga atong naangkon nga gikan sa Ginoo. Mga kaigsuonan, kining maong istorya nagpahinumdum kini kanato nga dapat atong ampingan ang talagsaong gasa nga gihatag sa atua gikan sa Ginoo. Kay ang Ginoo magtan-aw siya sa atua ug iya kining susihon ug iya kining usisahon nga ang matag usa gigamit bagyod ang mga gasang gihatag niya para sa kahimayaan niya. So, kung ikaw karon adunay mga panalangin, kung ikaw karon adunay mga talento, kung ikaw karon adunay managkalaing-laing mga gasa nga naa sa imuha, gamita kana para paghimaya sa langitno natong Amahan. Kay ang Dios mahimuot niana ug iya kitang gantihan unya adlaw unya sa pagbalik kaniya tungod sa ato ang gibuhat sa iyang mga gasa. Makaigsuonan, kining maong istorya nagpahinumdum kini kanato nga kung unsa man ang mga gasa nga atong giabusaran karon, dili pa ulahi ang tanan, mangayo kita og kapasayloan ug ato kining gamiton ang habilin natong panahon, ang ato ang habilin nga kinabuhi para gamiton kini para sa kahimayaan sa Ginoo. So kung na-bless ka nining mga istorya, kung unsa may imong ikasulti nining mga istorya, paki-comment lang sa atong comment section, and kung bago pa kanini nga channel guys, paki-subscribe na lang para updated ka sa daghan natong mga istoryang Bisaya. Actually daghan natang istorya nga na-upload sa atuang channel, pakibisita na lang para aduna kay makutlo nga mga daghang lesson sa kinabuhi. So dinhi lang takutob sa atuang istorya. Hopefully nga nakatag kitag mga lesson o mga panalangin sa atong matag-usa ka spirituhanon nga kinabuhi. Glory to God. Guys, pwede po kamutan-aw nini nga video, daghan po ka makatunan niining mao nga istorya. Kita-kita na punta sa sunod na po natong mga video nga mga istoryang Bisaya. God bless us all.